pinaagi sa tulog kami maligpon mahimong Katoliko. Amen. Ginoo kining tanan among pasalamatan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. God. Dalaygon ang Diyos sa gyapon na siya atong kauban. Muna kong gingon sa inyo, abilin yun sa Ginoo kay ako magpadayon ko kung wali ninyo, ha? Kay di man daw ko abi nimo ang magwawali ingon pa na Apostol Pablo, pag dili daw siya muwali, di daw siya maluwas. Mo na ang gasa ni Apostol Pablo is para pagwali. Mo ning tagna karon atong isgutan ning gahom. Kanang awito na to, may gahom ang ngalan mo. Ito ba mo nga ang Ginoo gamhanan? Amen. Kung saan klaseng gahom nga inyohang nabatunan? Ako, nakabato na ko gahom sa Ginoo. Muna bilang sa pagkakristuhanon. Wa ko'y kaluya. Glory to God. Kanang sa akong gibati, dili ingon nga siguro atong unang panahon, kung wa pa ko sa Ginoo, kapoy na, laay na. No? Kanang ang tao manggod, maluya mangyud. Wala nga akong pasalamatan ng Ginoo nga kanang gahom sa Ginoo akong gituhuan nga din walay dapit ang kaaway. Kabaw mo sa atong kaaway nga giingon ni Jesus Christ nga siya niani dinhi aron pagbuntog sa gahom sa kaaway. The last enemy of Christ is the death. Anong kamatayon ba? Mo gina ang iya kaaway, mo po datong kaaway, di ba? Di man ta mahadlok mo hinungdan gani maningka mo ta aron mabuhi ta. Mo na nitag na atong isgutan ng power. Nga kay ang power sa Ginoo is tinuod jud na nato. Mo nang dili ta angay mahadlok kay natay gahom. Gani ingon ni Jesus Christ. Siya naghatag og gahom nga mahimo kang anak sa Dios. But as many as receive, He give power to become the sons of God. O adunay power nga mahimo kang anak sa Dios. Ang naay gahom kadto lamang anak sa Dios. Nya kanang gahom nga gihatag niya abi nimo unsa na? Ang Hebrews chapter 7 verse 16. Ingon pa niya dito, who is made not after the law of a carnal commandment, but after the power of the endless life. Pinakuning endless life pa. Sabaw ba mo sa ng endless life? Walay katapusan nga kinabuhi. Sa ko man ito ning endless life yung gingon. Mawagta na ang tao, mingon lang, it is appointed unto man once to die. Nga naman, kayo man sila kabaloy ning gisulti sa Hebrew. Nga kada si Jesus Christ, usa ka high priest, mas maayo pa kang Melchizedek. Matod pa niya nga diin siya gihimo nga high priest si Jesus Christ. Ingon sa Hebrew, not after the law, dili sumala sa balaod. Wa siya gihimong high priest, sumala ining gisugo sa Biblia, kundi sugo siya sa Ginoo. Dili anang carnal commandment, kanang kalibutanon nga mga sugo ba. Mao na ang pagka-high priest ni Jesus Christ. Nga adunay power. After the power, nga nagdalag power. Usang power of the endless life. Kanang endless life ba nga kanang si Jesus Christ ni anhi adunay gahom. Usay gahom niya kanang endless life. Hindi siya mamatay, although kung namatay man siya after kadlaw, nabanaw mo po siya, di ba? Mausad na kita karon. Imbis mamatay ta siya, mo ay naglukat na, so siya nagpakamatay, siya nabanaw. Karon dili na ta ingon nga di mamatay ta kay siya na may nagpakamatay. Doon na tayo endless life. Ang problema lang kung kita ni receive. Wanang gingon sa diyan, but as many as receive, sa tanan nga midawat kaniya, He give power, itagaan niya gahom to become children of God. Nga mahimo siyang anak sa Dios. Muna nga din ang mga
tinuod nga Kristohanon, kanang anak sa Dios, kanang anak sa Dios nga tinuod Kristohanon, mo na gitawag adunay power, di na kinahanglan nag-maintenance, di na kinahanglan na di magita pa kag mga gitawag aron dili ka maunsa. Ngano man, gibantayan ka sa gahom sa Ginoo. Adunay gahom nga gihatag sa atoa. Kunang baliko nato ning gitawag ngano kanang power. The power of the endless life good na. Problema lang kay di mo to ang tao lagi. Daan pa nga di mo to ang tao mo ninungdan, baliwala lang nila ang pagpangalagad sa Ginoo. Which is wa sila kabalo nga din ang Ginoo nga buhi nga ilang gialagaran. Nag-promise nga dunay power unya karon nganong nangamatay man kay walay power. Walay pakiglaban o dili makalaban sa kamatayon nga ang atong kalaban kamatayon bang yun. Nga mao kana si Satanas mao kita nang gingon ni Jesus Christ sa John chapter 10 verse 10, the devil is come unto this world. Ang yawa daw may ani diri sa kalibutan to kill, to steal, and to destroy. But manang gingon ang Ginoo ni anhi daw kuno, I am come to give life abundantly. Kanang abundantly, kanang madagayaon ba? Ambot pasabot dili mamatay ba? Kay madagayaon good. O muna ay kadaghan kayo yang ipangsulti. Matod pa ingon ang Ginoo kay gugma sa kalibutan, gihatag niyang anak. Kisa katumuto dili malaglag, kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Mo bitaw na dapat iwali ni kay mo ning kamaturan aron ang tao gayud hatagag importansya niya ang pagpangalagad sa Ginoo kay ang Ginoo ra gayoy maka-additional sa tong life kay siya ang tagiya sa tong life. Bisag pagkagdaghan kay kwarta dili na makaadaw kuno ingon pa ni Solomon. Ang money dili kaad nag life sa tinuod lang kaniya tong life. Moabot ang panahon na ni bation kung wa mat na bation nya ang panahon kay naamay moabot gayud di na bitaw ang pulong sa Ginoo nagsulti na daan nga ang mga dili iya sa Ginoo na may dili iya sa Ginoo the hidden and the wicked. Kabaw ba mo kanang hidden mga tao nga diin wala gyud nag-exercise about anang word of God. Daghang man kayo yung mga tao diri nga wala gyud nag-exercise anang word of God. Walang gingon meaning sa hidden diya sa dictionary. Doon ako'y nakita sa YouTube. May tungkol sa history about sa China, ang mga Kristohano dito. Ang Kristohano dito dili man Pentecostal, kundi the universal Christian. Kabaw mo sa nang universal Christian, di ba? That is Catholic. Muna yang gingon dito sa history ba? Nga din ang mga Kristohano sa China, pag gawas na ni Xi Jinping, yan ang presidente sa China, isugdan na nila nga pangwao na ang simbahan sa mga nagpalo kang Kristo Jesus. Nya mga tao nga nagpalo kang Kristo Jesus, ang mga leader gipandakop na nila mo ang istorya. Kita na po sa YouTube, tinuod ba po na kay mo ni balita-balita. Gapon po nakita na ko ang Pakistan. Sa Pakistan ba gisugdan na po guba ang mga Muslim nga nahimong Christian. Ang mga church nila nga naay krus gipangbungkag na. Muna nga akong hinunduman nga din pangwaon yun yung mga Kristohanon kay giprapisi man yun na ang muhari diri is ka nang walay Diyos. Kay nga naman naamang yun mo abot diri nga magpaila nga siya ang Diyos. Walay gitawag Antichrist. Simbawon siya sa tanang tao. So therefore, pakalimutan yun na niya ang tingod nga buhi nga Diyos. Kalimot man yun ang tao sa tingod nga buhi nga Diyos. Pero katong nahibaw, katong na knowledge, na wisdom, na understanding, never gito siya makalimot. Nya ang Ginoo mo to'y magbantay o magbantay ang Ginoo sa iyaha. Mo nang gingon ang power sa usa ka tawo nga gihatag sa Ginoo mo nay mukip sa usa ka Kristohano nga tinuod. Pero daan naman na karon gani ang Israel. Ang mga Kristiyanos dito wa na tuguti nga diin sila kung mahimo lang naghinay-hinay na ang mga Hudiyo pag yun ginabadlong na nila ang mga Christians. Gani na ay mga worship at yung na fellowship at yung may aging mga bulan. Ibalita dito at yung may aging bulan dito sa Israel.
nga samtang nag-gather ang mga Kristohanon sa Israel, mga Hudiyong Kristohanon nga gipalo kang Christ. Samtang nagsimba na unta sila, giat nga sila og mga Hudiyo. Mga pure nga wala gyud nagpalo kang Christ kundi mga followers ni Moses. Diat nga nilang dalan mo nang naglinya na lang Ginoon Kristohano ni sulod sa ilang portahan, pero wa sila napugnan sa mga Hudiyo kay ngano man naamang pulis nag-atang hangtod nakasulod sila, pero gibabagan sila. Muna na karon panahon na kita karon diri pasalamat ug dagdako sa Ginoo. Mao na ni ang pulong nga giingon, redeeming the time. Redeem the time ato ning lukaton ning panahon karon pahimusulan ba nga kay kung moabot ng na panahon mo nang giingon ni Jesus Christ, work while it is day, the night coming no one can work. Buhata daw samtang adlawan pa, kanang adlaw ba, di ba? Kung gabi na di na makakakita, kung na kay suga pwede ka, pero ang giingon sa Ginoo, buhaton gyud nato samtang napatay higayon kay moabot ang takna nga di na nato na mahimo. Mao bitaw na karon kita, karon di na ta angay mahadlok. Mo nang magisgot ta og power sa Ginoo. Karon di ta mahadlok ka ng gira, di ta mahadlok ka ng gitawag kung balik ba ng variant o sa kanang variant nga gitawag og kanang COVID-19, man namang COVID-19 siguro COVID-20 na pod. Bisa pag moabot na dili na ta angay mahadlok. Kung mahibaw lang ta sa promise sa Ginoo diri sa Bible, mo bitaw na nga dapat mag-search jud ta, magtuon jud ta. Nga din kung unsa atong buhaton aron ato ng saligan. Mo ni atong isgutan karon ang power. Nga kanang power nga diin mo si Kristo gihimong pare nato sa mga tanan nga nangalagad sa Ginoo. Siya ang high priest, ingon pa sa Hebrew, sunod ni Melchizedek. Dili siya ingon gihimong high priest pinaagi sa mga balaod nga giordinahan siya aron mahimo siyang bishop, mahimo siyang unsa pa siya diha reverend, wala siya ordinahi. Kundi na ordinahan siya not the carnal commandment, dili nang kalibutanon nga mga sugo, but after the power of an endless life. Ano pa sa Hebrews chapter 7 verse 16. Endless life. Kabaw ba mga endless life? Kanang power nga gihatag sa Ginoo sa mga tao, walay katapusan nga kinabuhi. Kung ikaw makadawat anang power, matod pa ni Jesus Christ, but as many as receive, He give power to become children of God. Not by the will of man and the will of the flesh, but the will of God. Matod pa dito sa John. Munang gingon, dili kabubuton sa tao, sa unod, kundi dili kabubuton sa Dios. Munang adunay gisgutan natong bigaten. Muna baliko nato ning bigaten. Munang gingon kung gibalik-balik man sabi ni mo kinipulong sa Ginoo, this is rebuke. Mo bitaw na ang pulong sa Ginoo is like a two-edged sword ba. Kaya sama daw si espada ba nga do'y sulam. Nga mudulot nyo da siya, hangtod sa unod sa imong bukog. Nga nung gingon ma hangtod sa unod sa imong bukog. Kaya ang imong bukog importante sa imong kinabuhi. Kaya kung ang imong bukog na uga, patay ang unod sa imong bukog. Mo na ang pulong sa Ginoo, kung ikaw nasakitan, nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, hidulot na sa imong unod. Aron ikaw mabuhi, mao nang gingon, mo na isgutan pud nato ng bones ba. Maura ba na ang una gyud i-acknowledge nato? Samtang nagbasa ko, ang mga tao wa nag-acknowledge sa ilang bones. Nga which is nga din ang tao pag maayo gani na iyahang bukog, maayo gina siya lawas. Kung wa na gani nag-ayo iyang lawas, therefore ang iyang bukog uga gyud na. Di ba luya? Kung ang bukog gani patay ang unod ana, patay ang bukog. Kanang gitawag og ang unod maro ba maro sa imong bones. Nya giprapisira ba ng bones, pero sigutan ta ng bones sunod ang unahon taning power.
Ingon pa niya sa 1 Peter, balik ko na ko, chapter 1 verse 3 to 5. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again into a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Manang gingon dalaygon jud ang Ginoo sa atong sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala daw kuno sa madagayaong kaluoy, gihimo taniyang bigaten. Kanang bigaten nga akong gingon sa inyo, pinasahi ba lahi sa tanang mga tao na matod pa niya kanang bigaten. Si Jesus ang una, the first begotten. Munang gingon, the first begotten si Jesus Christ, the first begotten from the dead. Kay siya may unang nabanhaw. Na kung kita nidawat kang Kristo Jesus, magpabautismo ta, mabanhaw dapat ta. Mato, katong unang nabanhaw nga adunay new life, mo to ang gitawag og the Church of the Firstborn. Ang simbahan, ang iglesia sa unang natao sa mga kaigsuunan. Nag-firstborn siya, kay naana siya new life. Muna yung gingon, by the resurrection of Jesus Christ from the dead, begotten us again into lively hope. Gihatagan na punta og bag-ong paglaom, buhi nga paglaom, pinaagi sa resurrection, pinaagi sa kaluoy sa amahan ni Hesukristo nga mao ang Ginoo. Nga matod pa niya sa verse 4 to an inheritance, aron madawat daw nato. Ma-inherit ba? Ang tao dili ni maka-inherit kung ang mga ato ang panulundon dili mamatay. Dili nato ma-inherit samtang buhi pa daw ang testator kanang tag-iya anang atong ma-inherit. Muna ang atong gi pangandoy nga ma-inherit nato nang gi plano sa Ginoo ngadto kaniya, namatay naman siya. So therefore ato na putong madawat. Ma-inherit nato na ang una, ingon pa niya, incorruptible. Kanang incorruptible ba, dili madunot, dili mamatay. Usaon man nato ni, para unsa ni baliwala nang daymig pulungan ni. Usaon naman lang nato ni kanang incorruptible nga di man na mamatay. Kanang corruptible mamatay na. Ang ma-inherit nato pinaagi sa resurrection of Jesus Christ, incorruptible. So therefore kung imong unanaon, kung mga lagad ka sa Ginoo, magpabautismo ka sa Ginoo, nga di ikaw pod nabanhaw, aduna na new life, ang imong life is incorruptible. Manang giingon nga by the power of the endless life, pinaagi sa gahom nga walay katapusang kinabuhi, endless gani. Ikadua, undefiled, nga dili mabungkag, dili maguba ang imong kinabuhi. Nganong di man maguba, nganong mga tao lagi nangaguba man, nangalaglag man tungod sa sakit, because muna akong gingon sa inyo ha, kanang nangalagad yung tinuod sa Ginoo, diayo gina sa Ginoo, kaya di na pwede ihala dito nga naay diferensya, naay balatian. Muna ang tanang tinuod nga Kristohanon, walay balatian. Kung doon na may balatian, muna gitawag o pagbadlong sa mga taong wala nag-acknowledge sa kamaturan. Una kong nabasahan, tulo makaklaseng pagbadlong sa Ginoo. Gibadlong niya ka itong mga walay Diyos, pinaagis pagkalaglag, o gibadlong niya ka itong naay Diyos, pero wa nila ilha ang kamaturan. Muna gitawag og mga sakit, kanang mga balatian, kanang mga harmful ba na sakit di ba nga halos ma-admit ka. Muna gitawag pagbadlong na. O ang ikatulo, doon ay pagbadlong sa Ginoo, kanang yang gigugma. Muna ang pulong sa Ginoo, kung nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, because gibadlong ka sa Ginoo. Nganong gibadlong ka sa Ginoo? Because gigugma ka sa Ginoo. Muna pulong lang, kung gisakitan ka sa pulong sa Ginoo, because ang Ginoo naigugma nimo. Kung wadto man ka sa simbahan nga wag ka mabati sa pulong sa Ginoo, baliwala lang nimo,
So therefore kanang pulong dili na iya sa Ginoo kay dili na ta mag-espada. Once gani makadungog ka sa pulong sa Ginoo, mo nang giingon, wala pos gyud na sa imong unod sa bukog nimo. Karon aron kanang bukog nimo mabuhi. Kung patay gani na ang unod sa imong bukog, luya gyud ka. Hamtoy mahimo na lang kanseros ang sakit nimo kay ngano man wala na may kanang kinabuhi ng bukog. Mo na gisgutan diri ni Adan, gisgutan na ni Solomon, ni David, gisgutan na abot anak ni Ezekiel, gisgutan po na diri sa New Testament na abot anong bones mo na atong katagan yun og importansya ng bones na naman kay labaw pa na sa itong life. Sabi niyo atong life nag-compose man ni og tulo ka klase, di ba? Flesh, blood and bones. Pangay mong lawas walay unod, siyempre bukog kapuros, patay gyud ka. Kung ang imo ang bukog luya, patay pud ka. Pero kung ikaw, kung wala ko'y blood, mo nang yung patay pud ka. Mo nang importante sa tuwa ang unod. Unya ang dugo ug ang last ang bones nato. Kay mo na nagdala gyud sa atong lawas, nga kini atong lawas ra ba. Mo na gingon ni Apostol Pablo, dili na imo, iya na sa Ginoo. Wanang moingon gani ko sa inyo ha, dili na angay kwaon nimo. Ang giingon mo patayan ng mga tao, pagkapatyon ko, kanang mo prostitute kanang imuhang kinabuhi, kanang ibaligya nimo imuhang lawas ba sa uban. Wanang giingon, tunglohon yun na sa Ginoo, unya labaw pa kanang imong lawas nga kung tato ka na nimo. Samot na nga din ang Ginoo musukuan na kay dili man na imong lawas, ang Ginoo man mo na nga ang lawas na to i-present nato na as a living sacrifice kay kanang lawas na to. Wanang ningon sa Apostol Pablo, himuan na ninyong lawas instrument of righteousness. Himuha ka na inyong lawas nga gamiton sa pagkamatarong, gamitan na. Mo ni yang gingon dinhi, to an inheritance, una incorruptible and undefiled, ang ikatulo, and that fadeth not away, kanang dili malaos ba? Kung atong life di prophecy, nga diin sama kuno og bulak malaos, karon ang tao nga gihimo niyang bigatin, aron dili malaos, aron not feed it away, dili ma-feedback, dili malaos. Kita na mo bulak nga malaos, ug sabot nga malaos. Ingon na ang life nato, ang ato dong life is like a grass and a flower. Malaos, widirit, malaya, mauga. Pero diya sa Ginoo, kung ikaw gihimong bigatin, ikaw dili malaos, latod pakasulti so may buto sabot. Incorruptible, undefiled, o not feed it away. So may buto pasabot ana. Mo bitaw na dapat isulti ni aron ang tao nga mga lagad sa Ginoo. Kanang aggressive gyud siya ba? Willing gyud siya kay naara man diha. Mo na ang kwarta di sa kalibutan dili na maka-add na sa imong life. Mo bitaw tong naigisample ni Jesus Christ sa iyang kinabuhi di sa kalibutan. Dunay babae do sila katuig di talinuog. Talinugo ba? Kanang dunay sakit nga murag cancer sa dugo, bleeding sa dugo, murag naasoy cancer nga di na maayo. Niabot si Jesus Christ, matod pa niya kung makahikap lang daw siya sa sidsid lang sa sinina ni Jesus Christ, maayo yun siya. Manang gingon na hurot na ang iyang kwarta, 12 katuig na nahurot na iyang kwarta, wagya po siya naayo. Pero pag agi ni Jesus Christ, nahimo siyang naayo. Mo kita na ang tinuod mga nga iya ni Kristo. Mo nang gingon way balatian kay ang number 1 yung giani ni Jesus Christ not to preach the gospel but to heal the manner of sickness. Mga klaseng kinaiya sa balatian. Kaya nga naman, di man na pwede ihalad daw. Ang halad nga dunay diferensya. Mo nang giayo. Mo na ang tanan mga Kristiyanon nga din tinuod adunay power of the endless life. Number 1, giayo gid na sila.
Why balatian mo dangat nimo kung tinuod ka ikaw Kristohanon? Mabisa na akong gisulti sa inyo nga glory to God sa akong pagkabata wa pa ko na-admit. Nangandoy magwatong una anang madextrosan ko kay manambok man daw kay tanan akong nakita anak ko mga amigo na dextrosan nanambok. Pero di ay hantod-hantod nga naabot lang panahon nga nung wala gyud ko nakakabot na kay wa ko nagpa-check up. Manang matod pa sa mga kauban. Wa ka kabaw sa imong sakit kaya wa man ka magpa-check up. Nya nakaingon ko kung saan ko pa-check up nga wa man ko gibati. Nga grabe. Doon na may mga gitawag o pagbadlong, pagpahinumdum lang na sa tuwa. Nga murag nakatapilok ta ba? Murag ang itong mata ba nakapiyong lang. Pero kanang mga gitawag o sakit na gyud. Mo nang giingon mo na pagbadlong nga wa nimo i-acknowledge man gud ang kamaturan, wa nimo ilha ba? Mo nang mubati ta og sakit kanang mga Kristiyano kay tulo ka klase. Pero kaning mga pulong sa Ginoo ngadto sa mga hinigugma, pagbadlong ni dili ingon aron ikaw masakit. Mo bitaw nang ayaw ipasipad ang pagbadlong sa Ginoo. Kay kana mao kana ang gitawag og imong kinabuhi. Mo na yang gingon dinhi. Nga kanang tulo incorruptible and defiled and that feedeth not away reserved in heaven for you. Gi-reserve man gud na. Gikan sa langit para nimo. Ang iyang giandam ang incorruptible and undefiled ug ang feed not away, feed it not away. Di ka malaos. Maninungdan ang mga tao nga gihimong bigatin niya. Verse 5, who are kept by the power of God through faith into salvation, ready to be revealed in the last time. Aron marili ka pag padayag na. Walang gingon, gikip ka sa power sa Ginoo. Gibantayan ka ba? Dunay power na naani mo. Munang ayaw na inyong kabalaka, unsa akong kaunon, unsa akong sudanon. Mamili ba kong pagkaon, kinahanglan kong maintenance. Munang gingon, ang tinuod nga Kristohanon, walay maintenance para dikan sa kalibutan. Kaya nga itong maintenance ang Ginoo na. Nga naman, ang gimintin o ang pag-maintain sa Ginoo nato kanang power niya because we are bigatin. Kanang mga bigatin, mga pinasahi. Special nga mga tao sa Ginoo, the firstborn, the first fruit. Mo nay gitawag kept by the power of God. Mo nay gibuhat sa Ginoo sa mga Kristohanon. Karon di pa na nila tuhuan, di pa na ninyo tuhuan, buabot ang panahon. Diyan na mo makapainahom daw. Siyempre, iwit man ang pagbasol. Pero ang importante nga din, kung kamo nakadungog, munang giingon, ayaw paghayaan ninyo yung kasi-kasing. Kay kini, dili man ni pulong sa magwawali, pulong ni sa Ginoo. Nagagula yun ni sa baba sa Diyos, yung pa ni Jesus Christ. Muna ka ng bigatin. Nakabaton ta, again, as a lively hope through our faith or resurrection of Jesus Christ. Muna yung gingon. By the mercies and the resurrection and the power of God. Kanang kaluoy o pagkabanhaw o ang gawon sa Ginoo mo na ang naghimo natong bigatin na. Kanang nabanhaw ka, ikaw ang bigatin sa Ginoo. Kanang mga nabanhaw, kanang nagbabautismo nga diin sa human pagbautismo, aduna na siya new life. Manay gitawag og born again. Manay gitawag if any man be in Christ, he is a new creation. Kanang old things are passed away. Ang old things, ang usahay ang tao ang kabalo sa old things. Bisag sultihan kamatuoran, dili nila i-acknowledge to. Ang ilang i-acknowledge nga ang Ginoo ra nasa langit, pero ang mga pulong sa kamatuoran wala nila giila ba? Mao bitan nang ningon na si Jesus Christ, if you shall know the truth shall set you free. Mao na ang iyang gingon, by the mercies. Kung wa ka kaloy walay pagkabanhaw, walay gahom. Ang mga tao nga gibanhaw o giataga gahom ngadto sa mga tao nga gikaloy-an sa Ginoo. Mao nang giingon ni Moses sa Exodus chapter 33 verse 19. I will be gracious to whom I will be gracious.
And I will show mercy to whom I will show mercy. Magmaluluyon ko ug mahatag ko grasya atong gusto na kong tagaa grasya. Ang Ginoo nagbuot dili kita. Mo nang giingon ni Jesus Christ. Sa John, you have not chosen me, but I have chosen you. Ingon daw ang Ginoo. Wala mo nagpili nga kamo nagpabautismo. Wala mo nagpili nga kamo mga lagad. Kundi ang Ginoo mo'y nagpili ninyo. Nga kamo mo'y manlakaw niya magdalag bunga. Bring more fruits. Kanang fruit that remain nga hangtod siyang pagbalik nga naa pa ng bunga. Nga din ikaw nahimong kistuhanon nga munga ka og fruit of the Spirit. Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Muna ang bunga sa usa ka Kristohanon. Nga din siya nagpabautismo. Nga matod pa, nahimo siyang new life. Kay kung wa kay new life, hangtod karon gilubong lang yapon ka sa bautismo. Dili ingon ang tanang bautismo maluwas. Maluwas ka kung mabanhaw ka. Kung nagpabautismo ka, therefore, sa wa pa ka nagbago, wala pa ka nabanhaw. Kaya ang tinuod na banhaw, man ang giingon sa Roma, doon na new life. Bago na yung kinaiya ba? Kung maldita siya atong una, maldito siya atong una, bugoy siya atong una, bugay siya atong una, karon dili na. Mo bitaw na akong giingon sa inyo kanang tinuod nga Christian. I am new. Kung natapot na ka sa kang Kristo. Kaya nga naman, ang Ginoo ray makahimo ana. Pinaagi sa amahan nga amahan ni Hesus Kristo. Nga matod pa niya mao'y naghatag sa iyang grasya ngadto sa iyang gustong grasyahan. Ug nagpakita og kaluoy ngadto sa gusto niya pakitaan og kaluoy. Mo nang dili tanang Kristohanon gikaluoyan sa Ginoo. Mo na isure gayud nga ikaw kaluoyan sa Ginoo. Sa unang paagi masure na to ang kaluoyan sa Ginoo. Mo bitaw na niingon sa Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 1. I beseech you therefore my beloved brethren. Ako nagahangyo kaninyo mga hinigugma ko mga igsoon that you present your body by the mercies of God. By the mercies of God, pinaagi sa kaluoy sa Ginoo. Mo nang pangayoon gyud natong kaluoy sa Ginoo kaya ro mapresentar ni nya din pagpresent nato sa atong body diri sa simbahan tungod sa kaluoy sa Ginoo gipaani ka dinhi. Kaya wa man tay mahimo dili man ingon. Kung ikaw ni ani lang kadiri wa ka kabalo ana nga din by the mercies of God, wa ka nangayog mercy sa Ginoo nga muani ka. Ang imo lang pagtuo nga din ikaw muani lang ka din wa ka kabaw nga din nangayo ba kag kaluoy wa ba kay kaluoy. Mo nang gingon dili niyo importante imong pagsimba kay ngano man. Wa man naluoy ang Ginoo. Wa bitaw na kung ngayo ta sa Ginoo. Kanang mercy niya nga kaluoy-an ta niya nga din kung wani ta dinhi iyan dawaton atong pag-anhi. Gani ang uban gani niingon gani si Jesus Christ pahawa magubot og daoton kay wa ko kailan nimo. Sabi nimo kinsa to yang gingnan, di ba Ginoo naghingilin ko ug yawa tungod sa imong ngalan, nagpropesiya ko, nag-speak in tongues ko. Mga tao nga mga nagbuhat sa ulatron sa Ginoo pero giingnan sa Ginoo pahawa magbuhat og daotan. Kay wa ko ninyo mailhan kay ngano man. Kay dili ikaw mo ang gikaluy-an sa Ginoo. Mo na yang gingon who keep by the power of God through faith into salvation, ready to be revealed in the last time. Pinaagi sa ato ang pagtuo kung kita nito that we are begotten. Nga kita gayod pinili, pinasahi. So therefore, dili ta madunot. Dili ta mabungkag, undefiled. Dili ta malaos. Kung ikaw mo tuo. Kay pinaagi sa iyang power, bantayan ta kung kita nito. Kunya kanang power niya mo nang giingon, dili ka madunot, dili ka malaos, dili ka mabungkag. So therefore, keep by the power of the in this life. Kana imong life, hangtod na sa walay katapusan. Kaya ang Ginoo magbantay nimo.
Kaya niingon man si Jesus Christ, ang ulahutay sa walay katapusan, ang ulahutay sa katapusan, mauray, maluwas, maura. Nakalahutay ba itong nangamatay? Gani ang pulong nga Old Testament, nagingon siya, there is no hope in the grave. Ningon si Job, do not wait that the grave is your house, that the worm is your brother and mother. Kanang gitawag o kanang mga wati ba, mga ulod, kay kita, mahimo mangita na yung ulod. Ayaw wata nga mo na imong mother, sister, brother, mo na gingon ni Job. Ayaw ninyo huwata. Mabita nang gingon dito sa Isaiah, ni Isaiah, gianol man na sa Ginoo. Sa iyang pag-ani dili, wala na gikuha na ng grave. Ang mga Kristiyanon dapat wala na yung grave. Mabita na, dili ko gusto ang kanang magkuhan pa ko sa St. Peter. Di na ko gusto mong palit anang si tawagan ng sige na atong gibayran. Memorial plan. Kinsa may gusto na, niwana na. Kay ako, wag ko nagtuo nga. Giandam na sa Ginoo sa kuha. Kay kung basahon nimong pulong sa Ginoo, ang giandam sa Ginoo na ako, kinabuhi, walay katapusan. Walay nakatuo ana, walay nagtuo ana. Kay wa man pinagwali ana. Di ba? Ako, wag ko ni kapila ng St. Peter, kung si tawag ganun sa St. Peter gani. Kanang sa St. Peter, diapilan ko sa St. Peter nga nana ko i-plan aka nang pa sa St. Peter kanang di una ka adto sa menteryo. Ikuan pa ka sa St. Peter gani, serbisyuhan pa ka. Wala man ko ni apilan na pero balik mag-apilan ko. Muna na kayo ko nga, giapilan man ko nila anak. Di gani yung takong amot anang gitawag o ganang mga kuan, si tawag ganang muntuari. Para unsa man na, muhatag kag muntuari, kaya aron hatagal kag muntuari, nga naman. Mo bitaw na nga ang pagtuog yun sa tao mo na gani sa Israel, pag adto ni Jesus Christ, wag yun siya kakitag pagtuog. Nga sama daw kuno ani mga katong iyang gisampol nga adunay sama sa liso sa mustasa. Mo bitaw na importante ang ato pagtuo. Kana pagtuo nato sa Ginoo nga pinaagi ni pulong sa Ginoo ba nga kung unsay tanan na isulat diri mao na gyud na. Kung gamay ra ta ngano man. Awa man ko nagingon nga kinahanglan ta magdaghan. Ang importante nga kita bisag gamay ta nga iya kita sa Ginoo kay magusa man ang daghan nga kay do na may plano ang Ginoo giprapisi man na uyugon yang kalibutan. Aron daw kuno ang mauyog, mga wala, andi mauyog, magpabilin. Sigurado ka kang di ka mauyog. Mo na importante nga din, aduna tayo knowledge. Mo na yung gingon, keep by the power of God through faith unto salvation. Nga pinaagi sa kaluwasan, nga kita nituwa na, nga sa diha, nga hindi himot ang bigatin sa Ginoo, wala na corruptible. Kanang malaos, mamatay, maluya. Gani na akong nabasahan nga ang kusog daw nga gihatag sa Ginoo diha forever gyud na. Bisan pag matiguang ka forever ng kusog nga gihatag sa Ginoo. Mo bitaw na kining ang tao sa diha mulampas na gani nag-iti. Kay ako to rumang gud sa 80 ang kusog sa tao, malaos na gyud na siya. Maluya na ba? Mo bitaw ni nung mga tiguang magbako na lang. Magbako na lang, bako. Mo na gingon ni Apostol Pablo sa Roma. Chapter 9, verse 15 and 16. For he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I have compassion on whom I will have compassion. Verse 16. So then, it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. Una nga, kanang mga tao nga nangalagad, ingon pa ni Moses, giingnan siya sa Ginoo, by the mercies nga gipakita sa Ginoo, aron dili sila makaingon nga sila kuno nanagan, sila kuno gusto, kundili, pinaagi na sa Ginoo, nga iyang gipakitaan og mercy.
Wala kung ikaw usa ka Kristohanon nga moto o mo ni imong pagtuo karon. Dili na nimo kagustuhan. Dili na ingon nga ikaw na lidagan nagpili sa imong pagkakristohanon. Kundili mo ni atong tuuan pinaagi nga ang Ginoo naluoy nimo. Kay kung wa pa naluoy ang Ginoo nimo, panion ka kadiri. Kung wa pa naluoy ang Ginoo sa imo, sultihan ka kaini, mga pulungan ni. Muna ang mga tao nga wa nakahibaw ini, talagsaon man gud ni kay wa mo ginagsulti ka matuoran. Mo bitaw nang bisan pag kuno nagtuon, dili gyud na sila maka-abto sa kahibalo. Ever learning and not come to the knowledge of God. Bisan pa sila nagtuon daw kuno, pero dili na mahiadto sa ilang knowledge. Kanang knowledge, dili ingon pagpaminaw na, kanang knowledge, kanang naka-discern ka what is right and wrong. Mo na meaning sa knowledge. Mo na meaning nga din ikaw makahibaw gyud ka nga unsa gayoy gusto sa Ginoo. Kanang mga knowledge, naminaw kag pulong sa Ginoo, unsaon yung pagkabaton og knowledge kung wa ka kahibalo kung unsa gayoy kamatuoran nga gingon sa Ginoo. Kay ang tanan man gud do na gyud kamatuoran, dili tanan pagsimba tinuod. Dili tanan pag-awit iya sa Ginoo. Mo bitaw nang gibadlong niya ang mga Hudiyo. You worship me in your lips and mouth, but your heart is far from me. Kay ngano man dili tinuod. Kaya wa sila kabaw sa tinuod. Mo bitaw nang magtuon ta diri giprapisi man ang daghang gayoy. Siyempre tanang mga tao karon nakailan na mag-Ginoo. Mo nang gingon time na mubalik ang Ginoo kay ingon ni Jesus Christ, one of the sign nga din sa diyan mawali na ang pulong sa tibuok kalibutan. Mao na ang pagbalik sa Ginoo. Nawali naman tanan. Unsa mang lugar nga wa pa kailak ang Kristo Jesus. Dili pinaagi pag magwawali nga nagpaila nga si Kristo Jesus nahigugma nato kundi ang Ginoo mo'y nagbuot ana nga diin makahibaw gid ang tao nga pinaagi sa mga bagyo tanawa bisag wa kay simba-simba diha pag-abot sa kataladman wa kay laing sampiton ang Ginoo ra gyud gani moingon gani ka naglagot na ang Mother Earth kalikasan nikisa may nagbuhat anang kalibutan. Siyempre, Ginoo na imong hunahuna ana. Kaya may lain. Muna usa ka butang nga gingon niya. Dili na imo ang gusto, dili na kay ikaw nidagan lang kundi tungod kay ang Ginoo naluoy. Pasalamatan nato ang Ginoo nga siya naluoy. Pasalamatan nato ang Ginoo nga siya nagtudlo nato sa kamatuoran kay ang kamatuoran nawala na. Mao bitaw na nga kinahanglan gayud i-acknowledge nato ni kamatuoran. Titus chapter 3 verse 5. Not by works of righteousness which we have done. Dili gani buhat pinaagi sa matarong nga atong gihimo ha. But according to His mercy, kundi sumala gayud nga ang Ginoo naluoy nato. O bitaw na pasalamatan nato ang Ginoo sa iyang kaluoy. To save us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Nga pinaagi sa paghugas kita nangaluwas kung wa pa ta hugasi giunsa man ta paghugas kanang remission mo bitaw na knowledge of salvation, the remission of sin mo na giani ni Jesus Christ nga mahugatan ng ginaang imo ang sala aron ma regenerate and renewing through the Holy Ghost. Pinaagi ining Holy Ghost, morning Holy Ghost. Nya din ang Ginoo mo'y nagsulti ini wa nay laing taon nagsulti ini nabay makahimo pagsulti ini. Bisan gani ako nagwali ninyo. Tingog lang nako ang inyong nadungan pero kining pulong nga akong gisulti ninyo iya ni sa Ginoo, iya ni. Hosea chapter 6 verse 6. For I desire mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offering. Kini nga itong pagani din sa simbahan mo na ang ato ang burnt offering. Sacrifice. Unya ang gidesire sa Ginoo, dili na mao ang sacrifice.
Kay ang knowledge nga gusto sa Ginoo nga mao ka na ang mercy nga ikaw muanhi dinhi because you ask the mercies of God. Kaya wa man tayo mahimo kung wala ang Ginoo, di ba? Nagtuo ka kaniyong pagka-plaster sa imong trabaho, hindi pa ka mawala. Kanang imong negosyo dili pa na maunsa, wa man ta kabalo. Gani kanang kagabion wa pa mo kabalo ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Kanang night samtang magigda ka terror na. Galing lang wa lang na ni tugpa nimo. Kay ngano man gikip ka by the power of God, unya dili po na gibuhat sa Ginoo para nimo. Para na sa uban. Tanawa ato ang dapit sa Pilipinas, naay gibaha. Naay daghang kayo mga daotan nga nang hitabo na, di ba? Muna ang iyang gingon dinhi, I desire mercy. Nga kanang mga tao nga nangalagid sa Ginoo, naghangyo na sila. Mao bitan na kung mangalagid ka sa Ginoo, tuhuy nga ikaw ni anhi aron paghangyo sa Ginoo aron imong ilon nimo ang Ginoo nga wa gyud kay mahimo kung wala ang Ginoo. Muna ang mga tao, ang mga Hudiyo giingon din sa pulong sa Ginoo, wala nila gi-acknowledge silang sala. Wa mo sila kabaw silang sala, so pag-acknowledge, wa na may nagsulti kamatuoran. Mo to hinumdum nga din ang mga Kristiyano na adto kang Hitler, ako gyud nang gi-review ng kinabuhi ni Hitler ha. Nag-promise naman gud si Hitler nga ang mga Hudiyo iyang impormasyon. Mo to nakaingon yung kung hindi na gibuhat dito sa Ginoo, kay nag-promise man ang Ginoo ang mga gitawag mga people sa Ginoo mga scattered jud na. Maadto na sa lain-lain. Maadto na sa bukid nga diin sila tukbon lang sa manunuko ba. Ma-slaut lang na sila. Mamakwan ba? Karnero nga ihawon na lang na sila. Wala nga ang Ginoo dunay plano nga di siya gusto nga ang mga katawhan niya mga wala lang mo na iyang igadir usab. Murag nagingon ni Jesus Christ sama daw kuno ang pag-ani ni Jesus Christ iyang gisample tong manok gani. Kabasa ba mo anong manok? Nga iyang gitabunan sa mga pako ang mga piso. Ingon na ang tuyo sa Ginoo nga kung si Jesus Christ niyan to gather again. Mo nang gingon nga din ang Ginoo makig-uban na usab pagbalik sa mga katawhan nga nasalaag niya kita gi-appeal na kay ngano man ila man gi-reject. Mo nang mo-join ta, niya kini atong gi-join sa pagpalagad sa Ginoo, mao kani ang tanang sugo sa Ginoo. Mo na ang Ginoo nag-desire og mercy ang tanan mga lagad ag magsimba sa Ginoo. Kanang mga tao naghangyo sa Ginoo, pero kung ikaw daghan ay kwarta bisa pagbuhat ka sa simbahan sa tinuod lang ang Ginoo nasayod sa imong kasing-kasing. Wa naman ka nagkinahanglan. Mahimo nimo ang pagbuhat. Tama tong giingon, makaya ninyo pag-inom sa kupang akong giinom. Makaya ninyo ang pagkaon sa kalanon, makaya ninyo ang bautismo sa akong pagbautismo. Pero ang pagpuyo diya sa tuo sa trono sa Dios, dili kana nako mahimo kundi ang amahan lang yun. Mo bitaw na nga importante kung nga din nga maghangyo gyud ta sa Ginoo. Nga sa atong pag-sacrifice ang knowledge gayon more than burnt offering. Ang Ginoo nag-desire sa mga tao nga kumuani sila, magalad sila, uban ang mercy. Useless man nga kung niani ka nga di hindi mo kinahanglan ang Ginoo. Kay daghan na kay kwarta mo na ang Ginoo dili nimo mabaka kay balo siya sa imong kasing-kasing. Ya imo bag yung gikinahanglan o wala. Mobitan na ningo si Solomon, ayaw ko padatuha kay makalimot ko nimo. Muna mga taong mga dato, kalimot na sila kung sa ilang diyan ni dili. Ang importante lang maka-offer sa offering, makabuhat sila sa bluetooth sa Ginoo, pero ang gi-desire sa Ginoo ilang nakalimtan. Kanang kung wala ang Ginoo sila mahimo, anha naman na sila mo duol yun kung mahurot na ang kwarta. Ana na sila mo duol sa Ginoo kung wa na'y mahimo ang kwarta. Mo bitaw na nga samtang mo nang gingon buhi ka pa may paglawas, mo na ayang gingon kung nag-sacrifice man ka. Ang knowledge importante nga diin ang gusto sa Ginoo mercy. Nya kanang mercy mo na ayang gingon nga iyan ang
kaluyan ang mga taong gusto niya. Dilingon na tanang tao nga nagsimba gikaluyan sa Ginoo. Matthew chapter 9 verse 13. Nga matay pa niya, what is the meaning of mercy? Unsa may meaning anang mercy ha? Mao ni isulti ninyo nganong kinahanglan tag mercy. Matthew chapter 9 verse 13. But go ye and learn what is the meaning. I will have mercy and not sacrifice. For I am not come to call the righteous, but the sinners to repentance. Unsa daw meaning anang mercy nga gingon sa Ginoo? Nga ang gusto niya nga ang tao mangayo ginorsol. Ang tao mag-usab ba? Kung niani man ka diri kanang di ka gusto mausab, mo nang gingon, dili ka bigatin sa Ginoo. Dili ka gikip sa power sa Ginoo. Mo bitan na yang apan adto mo pagtuon kamo kung unsay meaning anang mercy nga akong giingon. Dili sacrifice. I am not come to call the righteous. Wala ko niani aron pagtawagan ng mga buutan, mga matarong kundili nga ang makasasala mag-usab. Mo nang kinahanglan kung makasasala ka, ang iyo agad ang Ginoo basig wa ka na nagtuo nga wa kay sala. Ingon ang si Peter nagingon, ang tao gani nagila nga wa siya sala, baka ko na siya. Mao bitaw na nga kanunay tamuanhi dinhi mangayo ta og pasaylo sa Ginoo, maluoy ka Lord, sultihi mi kay gani si Job nagingon, sultihi ko kung unsay mga mali nga akong gibuhat aron di na nako buhaton. Muna hangyo agyo ang Ginoo nga kanunay ka pahinumduman kay ikaw iya sa Ginoo. Mo nang badlungong gyud ka sa Ginoo kay gigugma makaniya. Unsa may gusto nimo? Pagbadlong sa Ginoo, balatian o pulong lang sa Ginoo. Kay kung ikaw maminaw ini pulong sa Ginoo, away balatian mo dangat nimo. Mo na gitawag og dunamay harm. Dili full. Kundi less lang, harmless. Sama sa fever, sama pero gikan anang dili na gitugot sa Ginoo nga ikaw masakit unya di ka kasimba. Wa gyud naghimo ang Ginoo ana. Kay ang Ginoo giayo gyud ka aron ikaw makasimba. Giayo gyud ka aron wa kay reason nga diin moingon ka sa Ginoo, Ginoo imo kong pasimbahon na ako'y diferensya. Ginoo imo kong pasimbahon na ako'y problema. Dilingon ana ang Ginoo kay ang Ginoo is a God of holy, God of perfect. Mo bito na importante nga doon na tayo knowledge. 2 Timothy chapter 2 verse 25. In meekness, instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to the acknowledge of the truth. Kini ibalik ko gyud ni aron may bawa ninyo kung gibalik-balik man ni aron gayon nga ikaw mahimo gayong anang ma-justify baka nang ang gitawag og ma-sanctify dito sa Ginoo. Kay makalimot man ta dayon yun sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo. Madungga na nimo ron kun di ka mangayo sa Ginoo ug tabang nga painumduman ka pirmi sa Ginoo, makalimot gyud ka kay ngano man lali makaunong ka adlaw gihatag sa Ginoo nimo. Mo nang pray without ceasing mo na giingon ni Apostol Pablo. Aron di ka makalimot sa mga sugo sa Ginoo kay kanang pulong sa Ginoo mao man ginay imong kinabuhi gud. Nga bilang ikaw iya sa Ginoo ug labi na kung ikaw giluwas, labi na kung ikaw gihimong bigaten, labi na kung ikaw gikip by the power of God, ang power sa Ginoo mao ning pulong sa Ginoo. Matod pa ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not in word but in power. Dili lang kay word ni nga atong nadunggan kundi epektibo gini pulong. Kung ikaw nakadungog gini epektibo, kung tuhuan nimo. Muna yung gingon in meekness, instructing those that oppose themselves. Pinaagi sa pagkamaayo, giinan si Timoteo ni Pablo. Instruction na sila katong mga ni-oppose sa ilang kaugalingon. Nga katong ni supak ba, ni batok sa pulong sa Ginoo, kinahanglan daw ingon ni Apostol Pablo, instruction na sila. Nga unsay instruction sa inyo sa ato Matod pa niya,
if God peradventure, kabaw nga ng peradventure, will give them repentance to the knowledge of the truth. Nga din ka ng peradventure nga, ang Ginoo muhatag nato nga kita maghinulsol kay kung dili ang Ginoo mutugot nga kita maghinulsol padayon sa atong sala. Muna ang Ginoo gitawag og peradventure. Kanang peradventure is chance and possible or gitawag kanang perhaps basin pa diay. Muna niingon si Apostol Pablo, Timoteo, instruction nina katong niupos sa ilang kagalingon nga basin pa diay ang Ginoo sa ilaha maghatag og repentance. Unsa may i-repent nila? Kanang mo-acknowledge sa kamatuoran ba? Kaning kamatuoran nga inyong nadunggan, dapat i-acknowledge na nato ni. Kay aron ang Ginoo maghatag nato og repentance. Kabaw mo anang if God peradventure kanang if kanunay na sa Ginoo manang gitawag og if Bisaya pa kung itugot sa Ginoo, kung dili palpakta. Wa bitaw nang giingon if kay wa siya kabalo. Aron mahibaw day ang tao nga diin nga ang Ginoo wala nag-after nimo. Kundili ang Ginoo nag-after lang sa tanan mga tao nga gusto. Kay muna sige. If ye abide in me, my words abide in you, sa inyong pangayon, it will be done. Kung dili ka magpabiling, o dili pud may tabo, mo nang ingon if wa siya namugos sa tao. Mo bitaw nang kinahanglan ingon ni David nga katulang willing ha. A willing heart. Mo nang giingon a willing mind. Kung nana na si mong huna o sa mong kasing-kasing, kung sa may butang nato sa itong huna o kasing-kasing nga mga lagat na sa Ginoo, tinangan na dunay tulo ka butang nga babuta sa itong una kasing-kasing. Kanang gitawag kung mga lagad ka kinahanglan volunteer, vow, and free. Kanang libre na ka. Mga lagad ko Ginoo kay mo tong example ni Jesus Christ nga naay mosunod niya. Ginoo mosunod ko nimo pero tugot niyo sa ako nga akong ilubong akong amahan. Ginoo mosunod ko nimo tugot niyo sa ako nga ako tong tan-awon tong yuta akong napalit. Mo nang niingon ang Ginoo dili sila mahimong takos. Gani kung mga lagad ka sa Ginoo nya di ka magdumot sa imong brother, sister, mother-in-law, sister-in-law, father, mother. Dili ka mahimong disciple sa Ginoo. Dili ka mahimong tinun-an sa Ginoo nga natun-an jud ka ini. Kay kung di ka magdumot, ambot pasabot ka na magdumot, kung ikaw magpag-guide pa ka, manangid pa ka ng tawhana na kay na kay ama na kay inahan. Basta iya sa Ginoo ayan ang pananghid. Mo bitaw nang ako glory to God sa tinuod lang. Kung wa man ko'y credential because nga naman ang Ginoo may nagtugot nako mo na nakahibaw ko nga din walay makapugong sa pagwali niya atong walay credential kundi ang Ginoo ra. Wa ba gyud ang time mga nagta kay gipractice man gyud na. Mo na yang gingon din ni. If God peradventure pasalamat jud ta. Mo na mga tag mercy sa Ginoo nga unta ang Ginoo muhatag nato og chance. Muhatag nato possible. Nya ang Ginoo gayud motugot sa tuwa. Mo bitaw ng tulo ka butang ang gihimo gitudlo diri abi nimo unsa? If God permit, if God approve, if God kanang gitawag og provide. Kung dili mo approve, dili mo provide, dili if God's will, kung dili na will sa Ginoo tugutan ka ta ato na kung dili will sa Ginoo, kung dili mo approve ang Ginoo ato na kung dili mo permit ang Ginoo ato na mo bitaw nang pangitao na tong permission sa Ginoo mo nang magtuod sa pulong sa Ginoo kung unsa gyud atong buhaton. Mo na yang giingon dinhi, repentance for the knowledge of the truth. Kanang pag-usab nato nga diin atong una di gyud mo acknowledge sa kamatuoran ba.
I-acknowledge ba ninyo nga dunay dapat ang karnero dunay magbalantay? Kay kung walay magbalantay anang karnero, tawagon siya og the lost sheep. Usa siya ka karnerong salaag. Mo na si Jesus Christ, sample na si Jesus Christ. The chief shepherd, siya ang labaw sa mga magbalantay. Dunay magbalantay nga iyahang gihatag para sa mga kalag. Mo nang gingon acknowledge ang truth nga diin ang tao kung way magbalantay, sala agi na siya. Mo bitaw na ang mga balantay, mo nang giprofesi atong una hinungdan nga nangawala ang mga Israel because ang magbalantay they have no knowledge. Wala sila knowledge. Nga naman, wa man sila nag-search sa pulong sa Ginoo, wa man nangayo. Mo nagingon, repentance for the knowledge of the truth. Nga din mag-usab, pinaagi sa pag-ilas kamatuoran. Mo na kung kamo atong una, wa